Isa jud ko to clear. Sabi na sige pangadlok ba? Gahi day kay ka ha? Makit-an gani ka na mo ron. Labayon jud ka na mo bukong. Patay. Malabayan makakubukong ani. Dalhon baka ito nilang sambag na sobrang hapon, no? Dami ito kaunon ba? Kay way aslong. Pati liso makaon. Pero si Kirara, wapagay kakaon, aslong na magagnaw. Uy, Dudong Pawiks, good morning. Ikaw pang isa? Good morning, ma'am. Ako pa isa, ma'am. Sayo kay kung naabot rin, ma'am, ma'am. Anak man ang mga kuwan, ma'am. Mga Prince Charming, ma'am. Sayo na yun ang maabot. Dudong Pawiks, samtang nagpaabot ka sa imo mga classmate, manilid siya ka sa gawas. Sige, ma'am. Tugayan lang ni Maria o ni Claire. Uy, naabot na lang ko diri. Wala pa yun sila. Ay, diri lang sa day ko sa mangga. Kat-kat sa day ko sa mangga. Di ako sa sanga magtuya-tuya. Samtang magpaabot ko ni Maria o ni Claire. Bukat-kat sa day ko sa sanga, oh. Maria, nadala to ni mong sobrang nasambag ko hapon. Hala, wala na ko nadala, Claire. Nakalimtan na ako sa lamisa. Kasayang. Yami ang tato ka rin kaunin ah. Dili pa manungon tumadaot. Ugma na lang, dalaon na ako. Ugma sa buntag. Sige. Ha? Uy, tuarang tuhao. Nangagi na. Akong wisulan, be. Kadungog ka ato? Ano man ito? Tuarang tuhao. Nagdangag-langagi. Akong wisulan, be. Kadungog ka ato, Maria? Lagi katawa, Claire. Murag katawa sa diwindi. Wag gud kakita ang duha, oh. Maria! Claire! Pagit! Lo, isa jud ko, Claire. Sabi na sige pangadlok ba? Gahi day kay ka ha? Makit-an gani ka na mo ron. Labayon jud ka na mo bukong. Patay. Malabayan makakubukong ani.